Ang tawo nga adunahan. Marcos Kapitulo 10, 17-31. Sa dihang mulakaw na si Jesus, may tawo nga midagan paduol kanya ug miluhod, ug nangutana, maayo nga magtutudlo, ansa ba ang akong himuon aron maangkon ko ang kinabuhi nga walay katapusan. Mitubag si Jesus kanya, nganong mingon ka man nga maayo ako. Walay bisan kinsa nga maayo gawas sa Dios. Kon mahitungod sa imong pangutana, nahibalo ka na sa giingon sa kasugoan, ayo pagpatay, ayo pagpanapaw, ayo pagpangawat, ayo pagsaksi ug bakak, ayo pagpanglimbong, tahura ang imong amahan ug inahan. Mitubag siya kang Jesus, magtutudlo, kining tanan gituman ko sukad sa bata pa ko. Gitano siya ni Jesus nga may paghigugma og giingnan, o sa pakabutang ang kulang kanimo. Pauli ug ibaligya ang imong kabtangan, ug ang halin ipanghatag sa mga kabos. Sa ingon nini nga pamaagi mahimo kang adunahan didto sa langit. Pagkahuman balik ug sunod kanako. Nasubo gayod ang tawo sa pagkadungog niya nini ug mibiya siya nga masulubon kay daghan man ang iyang kabtangan. Sa nakabiyon na ang tawo, mitano si Jesus sa iyang mga sumusunod ug mingon, lisod gayod alang sa mga adunahan nga magpasakop sa paghari sa Dios. Natingala ang mga sumusunod sa iyang gisulti. Busa nagpadayon siya sa pag-ingon, mga anak, lisod kaayo ang pagpasakop sa paghari sa Dios. Sayon pa ang paglusot sa mananap nga kamelyo sa bangag sa dagom kaysa pagpasakop sa adunahan sa paghari sa Dios. Natingala gayod sila ug mingon kon mao kana, kinsa naman lang ang maluwas. Gitano sila ni Jesus og mingon, dili gayud kini mahimo sa tawo, apan walay dili mahimo sa Dios, kay ang tanan mahimo sa Dios. Mingon si Pedro kanya, amo bayang gibiyan ang tanan ug misunod kami kanimo. Mingon si Jesus kanila, sapagkat tinuod, saltihan ko kamo, walay tawo nga mibiya sa iyang balay, mga igsoon, inahan, amahan, mga anak, o kayutaan tungod ug alang kanako og sa mayong balita, nga dili makadawat og daghan pagayod nga balos karon nga panahon, mga balay, mga kaigsuonan, mga inahan, mga anak, mga kayutaan, ug lakip ang mga paglutos. Ug sa umaabot nga mga adlaw makadawat o sabog kinabuhi nga walay katapusan. Daghan ang dongganon karon nga sa kaulahian mahimong labing ubos, ug daghan ang labing ubos karon nga sa kaulahian mahimong dongganon.